Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, niya nasa Mississippi, makig-uban ninyo karong hapon para sa mga sugilanon nga akong nalingian pagbalik nga tingali mahimong applicable, mahimong haom sa atong panahon karon. Kining maong sugilanon tuguti akong taytulan og si Anhing Jessie. Mahitungod ni Anhing DILG Secretary Jessie Robredo. Ang nitaliwan nga bana ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. So pa inigdungog si Leni, wa pa ta kailain niya. Ang iyang bana mao'y nabantog sa tibok nasod, gituuhan nga usa sa labing masilakon nga politikanong leader sa Pilipinas. Gituuhan gani nga umaabot nga presidente sa atong republika. Ang iyang talagsaon nga matang sa liderato sa siyudad sa Naga sa Bicol region maoy nakadangilag og paglaom na dili hopeless ang atong mga politiko. And I'm sure sa henerasyon sa mga political leaders karon dunay sama ni Jessie Robredo nga wa pa lang nato mailhi, wa pa nato masinati. Maybe potential si Vico Soto, maybe potential ang mayor sa Dumaguete City, maybe potential kadtong mga mayor na nikuyog ni Mayor Benjamin Magalong. Si Magalong mismo, posible nga maoy tinubdan sa paglaom na dunay mga tarong pa nga mga leader nga mangahas sa paglansar o pagdaog sa eleksyon o pagsilbi sa ilang katawhan sa labing matinud-anon nga paagi. Na of course ato na nakatunan sa daghanang katuigan way lunsay na politiko. Di ka mudaog kung di ka muduwa sa politika. So doon na kay duwa, doon na kay himuon aron nga makadani sa katawhan. Maybe dili ingunan na katarong, pero dili sab sa makahugaw sa traditional nga mga politiko. Kining ako sugilanon ni Anhing Jessie Robredo. Kabahin ni sa sumpay ni sa akong istorya ninyo gahapon sa akong pagka-scholar sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Dihang nigraduar na ko o dihang nahimo na ko sakop sa media, matag karon og unya tawgon ko sa Rafi aron himuon nga MC sa pipila sa ilang mga kalihukan. Ya diha to'y kalihukan ang Rafi sa una nga mangimbitar sila og mga leader nga tarong unya mo share sa ilang best practices. Mangimbitar sila mga mayor din sa ato sa Subo ug sa Kabisayan ug Mindanao aron maminaw mo share sa ilang best practices. Pero doon na sila yung mga resource persons. Usa na kahigayon ang giimbitar sa Rafi si kanhi Gobernador Grace Padaka. Kalimot na ko unsa to siya nga probinsya. Si Padre Panlilio, katong nakadaog pagka-gobernador sa Pampanga. Ano ko si Jessie Robredo. So silang totoo. Hindi ako may MC. So sayo kay ko dito sa dito ang among venue. Murag ang bago naman tayong building sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kanang atbang sa Gorodo Museum sa Lopez Haina sa Cebu City. Doon sa Parian. So, sayo kay ko dito sa kalihukan, sayo man kay niabot si Jessie Robredo. Wa pa silang Padaka, wa pa silang Panlilio, wa pang ubang mga mayor. Unya, gisinyasan ko sa Rafi nga ikay entertain diha kay ang mga opisyal sa Rafi na busy pa sab. Unya, ibaw man sila nga maka-sustainer ko og istorya ni Jessie Robredo kay reporter man go. So, nakabuylo ko pangutanan ni Jessie Robredo nga marabag wa mi magdali. Unya, siya mismo ang iyang tinubagan. Wa siya mag-apura. Ang akong usas gipangutanan niya nga nakatandog nako ang iyang tubag. Giun sa manimo to keep yourself clean. Karon na ka sa pwesto. Giun sa manimo nga makalikay ka sa mga tentasyon. Nga dili ka makatunog og dagko nga mga kaliho pero di sa ka makontrahan. Ya magpabilin ang imong
idealismo. Kay lisod man kay na. Ya ako siyang gipasabot sa background sa akong mga pangutana. For example, din sa Subo, doon ako kaila nga tarong nga mayor sa usa sa mga lugar din sa ato Subo dilang kumusulti syudad ba o lungsod. Ako ning girelay ni Jesse Robredo. Ingon ko nga kining mao mayor tarong gini siya. Dili siya mangawat, dili siya manghilabot, pero ingon siya atol sa eleksyon manghatag siya. Kung di siya manghatag, pildihon siya sa eleksyon. So, pero kining sa kunong iyang ipanghatag, hinatag sa sa iyang mga higala. So, di nigikan sa iyang kaugalingon nga bulsa. So ako siyang gi-question niya, kumusta man imong idealismo? Vote buying man ang imong gihimo. Ako lang aman akong kaugalingon. This is the only way to promote my good governance. Gamay ba lang? Gamay lang ko nga vote buying. Dili gyud siya makikindig sa ubang mga politiko. I don't know karon, wa na may magkasulti atong ako kailang nga mayor. Di na sad siya opisyal sa gobyerno. Kung magsilbi pa ba katong iyang estilo nga ginagmay nga vote buying sa nagbaha karon nga kwarta sa eleksyon. Ikaduha nga akong ehemplo gihatag ni anhi Jesse Robredo. Aron ba dili siya malain ba nganong nangutana ko ingon adto. Doon ko classmate sa University of San Jose Recoletos. Pulsay major sab. Karon politiko na. Politiko inila na nga abogado. In fact, ang iyang law practice, doon na siya basis Manila. Dangko na kayo mga law offices dito. Usa sa mga giserbisyuhan nga law offices na kontrobersyal pag-ayo kay nahilambigit og dagko nga mga kaso. Nahimo siyang vice mayor sa ilang lungsod. Nakadaog siyang vice mayor, wa siya gasto, kay ni sakay lang siya sa partido sa mayor. Sus paglingkod na niya pagka-vice mayor, humas pila ka tuig, namatay bitaw ng mayor. So siya na acting mayor. First day yun niya sa iyang pagka-acting mayor. Giduol din siya mga kontraktor, giduol din siya mga negosyante, gi-offeran din siya nga mayor kini, mayor kana. Mao kini, mao kana. Ang amo plano niya doon na kay komisyon. Sus. Unya, batagon pa siya bago pa siyang graduar sa San Jose. So ang iyang idealism, intact pa. Pero nisulti siya na mo, sus. Anak ko nung gabi una. Human sa unang adlaw niya pagka-acting mayor sa ilang lungsod, wa siyang katuog. Of course, iyang palabihon ang iyang idealismo, pero gianugnan ba no siya? Sus ko na ako ni dawaton, kadato na nako. Sus ka na ako ni dawaton ni gi-offer sa kontraktor, kahayahay na nako. Dili na maglisod ang akong pamilya. Dili na maglisod ang akong panginabuhi. So, iya may gisultihan kay nahasol siya, ngano nga na wa siyang katog sa makaiibog nga offer ngadto niya. So dili sa yun. Kung politiko ka, kami ganing ordinaryo nga mga broadcaster, makadaot may usahi o mga offer nga lisod kayong balibaran. Unsa pagka nang naagyoy tinuod nga politika nung gahom. Nga ikaw gihawod sa imong lungsod, na ang imong say so makamugna o mga policies maka-influensya sa dagan sa imong munisipyo o sa imong lugar. So mo ni backtrack sa akong pangutana ni Jesse Robredo. Ikato si Jesse Robredo, may kay itong maminaw. Di siya mag-apura. Di siya mga sa pangutana. Pero ang iyang tubag, maklaro ni mga iyan ang giumol sa iyang una-una. Ingon siya, marami akong ginawa, pero dalawa lang ang i-highlight ko sa iyang pagtubag sa akong pangutana. Una, ingon siya, dili ko sa Naga, akong giingnan ang akong mga mlopyo, di ko muluhod o kasal, di ko mukugos o bunyag. Mao ko na usa sa mga kondisyon. Kay, kung musugod siya luhod o kasal, ang uban nga mangimbitar niya pagpaluhod o kasal, di na niya kabalibaran. So siya na maninoy sa nang kaslon sa siyudad sa Naga, kay kitsa pwede ganahan magninong sa mayor. Unya, mag-expect na sila nga, doon na kay regalo. Asa man siyang ipang regalo? Kung buhatag siya og yano kay regalo, libakon siya tugang maninoy niya mauran na regalo. Unya, kung iya na lang linunhan sa kasal, kung mangayo na og pabor niya, saan niya pagbalibad? Ino siya, maninoy ti ka, kay naku og na kay
mahatag nga pabor. Kung sa may kapuslanan, nagmaninoy ka na ko, dili ka kahatag na ko o pabor. So doon na expectation. So iyan ang tantangon pinagi sa pagbalibad. Hastang bunyag. Kaya kung mangugos na siya o mga bata, iyan ang kumpare ang tanang bag-o mga ginikanan sa ilang lungsod o mga yung pabor. Kung ang mga printis yung kumpare, doon ay problema, buduol niya. So wala na ba? Malain na ang relasyon, magkatay-katay na ang mga koneksyon. So siya aron dili masugdan ang koneksyon, dili ko ma-influensya, dili ko maikog, dili ko makontrahan, dili ko malibak, dili ko panamasa-masa ng istorya, akong klarohon. Na sa policy, aron magpabilin ko nga inyong higala, aron magpabilin kong tarong nga mayor, na dili ko matintal, dili makuha ang akong dili ma-compromise ang akong independence ug influensya, di ko mangugos og bunyag, di ko mangluhod og kasal. Lisod kuno kaayo na kay bisan iya mga parinti unsa man ka? Parinti man ta. Dili kay kun musugod siya paluhod og kasal nga mayor na siya o pangugos og bunyag, di na siya kabalibad sa uban. So makapahinumdum na nako ni Secretary Babe Singson, katong DPWH Secretary ni anhing Presidente Noynoy Aquino, paglingkod gid niya isip Secretary sa Department of Public Works and Highways, iyang giingnan ang iyang mga kumpare, iyang giingnan tanan niyang mga higala na mga kontraktor na dunay remote relations, ang mga negosyante remotely related sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways na di ko mo istorya ninyo. Bisan tawag sa telepono, dili ta mag-istorya. Ayaw kong tawgi, di ko mo tubag sa inyong mga tawag. Magkita ta sa restaurant, di ko mo tagad ninyo. Ayaw mo lingkod uban sa akong lamesa, pahawa ko. Mubiya ko sa akong lamesa klaruhay lang. So, wa kasong nabuang na ni Babe Singson. Kaamigo na mo, niya di na siya managad nga karon DPWH. Di man may mga yung pabor niya. Naunsa man na siya. Wa silang kasabot. Pero ni-insister si Babe Singson. Paabot, agwantahan ninyo, 6 years rin ni. Samtang napagkus gabinete ni Noynoy Aquino, di ko managad ninyo, di ko mutubag. Inyong asawa manawag, di na ko ipatubag sa kong asawa. Inyong mga parinti mo atusbay, di na ko ipadawat unsa inyong ipada. Sa musunod nga unong katuig, isipa nga dili ta kaila. Nga strangers ta. Muto gibuhat ni Babe Singson. Mas talagsaon kaysa gibuhat ni Jesse Robredo. Of course, si Jesse Robredo, gamay ra man kayong naga. Ang Department of Public Works and Highways, tibok nasod man to. Pero po pariha. Ang ilang paagi, aron ba lang nga dili ka masugba sa tentasyon. Kay kun magsige na lang ka pamalibad sa mga tentasyon, ma-misunderstood ka nga nagpahilas-hilas man ni siya. Tugot-tugag pangluhod o kasal niya, di mo entertain og kumpare. So may kapuslanan, nagluhod-luhod kag kasal, ibaw bitaw kag unsay mahitabo diha. Kana pagpangluhod og kasal para koneksyon man na. Nya anong tugat-tuga magpangluhod og kasal, dili kagahatag og pabor. Wa na. Makontra na hino nimo ang imong kumpare, ang imong mga gawa sa kumpare nga mga kinasal o katong mga ginikanas kinasal, hastang uban nimong kumpare maningil na to pre. Kuyog ba tag pagluhod pre, naunsa man ni akong project pre, wa man gumabayre pre. Maglisod na kaubalibad. So muna, yano kayong lagdaa, pero lisod kayong ipatuman. Hastang bukono si Lenny kanang iyang asawa, ingon si Annie Jesse Robredo para interview naman. Hasta kuno si Lenny mo, Jesse, kamag-anak naman natin ito. Mo-appeal na baghang yung, ayaw sa di absolute ng imong lagda. Pero yung si Jesse, no. Kung muhatag kong exception, na mangluhod kong kasal, mangugos ko bunyag sa suod kay nato, kung siya batiyo na dili nato suod, pabor rin niya. Dili din ni tanong ng iyang lagda. Depende rin din ni kisay doon sa luwang. So, wala lang siya. Sa kinatibukan, pilang gusto ka termino siyang mayor sa Naga. Sa kinatibukan niya, na pamulitik ka sa Naga, wa siya kinugos sa bunyag, wa siya linudhan sa kasal. Muna una niyang lagda. Sa ato pa, kung magtuga-tuga ka o politiko, niya nagplano kang manalipod sa imong idealismo, kinaligon ang imong baruganan. Kay kung tuga-tuga ka o himo o mga lagda, kunya nga tunga-tunga, pwede naman tayo, dili lang ko mga awat, basta di lang ko mga awat, ako na rin,
Pag-compromise ni mong gamay, makompromise na ang dako. So magkanit-kanit na ba? Nga maglisod na ka. So kinang ligon imong baruganan, kinahanglan nga faithful ka sa imong convictions, nga kay in the first place, pagbalibad niya nga di siya mangluhod o kasal, di siya mangungugos o bunyag, iya na itong gihuna-hunadaan na mauni sa iyang analysis sa politika sa Pilipinas, mauni sus mga tinubdan sa corruption. Kanang mga influensya. Bisag dili siya ilambigin, mahibawan nga kumpare sa mayor, Dakpon's Police. Ngayon, kumpare man ni Mayor Jesse, maikong ng police mo na ko, kumpare niya mo, sir. Sorry, sir, ha? Nadakapan ka na mo, sir. Sige, sir. Okay na lang. Sumuy. Para na ko, well thought ang iyang strategiano kaayo, mura og korne, mura og hilas-hilas, pero kamapuslanon sa maon niyang policy. Ug iyang yung gibarugan. Munang naaywa kasabot niya, naay ng luod niya, pero nang hinaot siya nga nakatabang to, pagpreserbar siyang kaligdong, na wa siya mangawat, wa siya magpatintal, wa siya muhatag og mga binuang nga mga pabor sa siya pa'y mayor sa Syudad sa Naga. Ang ikaduha niyang lagda, mas lisod ipatuman kay highly subjective. Ingon siya, mudawat siya og gifts gikan siya mga constituents, gikan sa iyang mga kaila on special occasions, kung doon ay mga okasyon. Kaya lisod man kung siya, di siya mudawat. Pero, nakisabot siya siyang kaugalingon, excessive na gani ang amount sa gift, iyag yung iulit o dili giniya dawaton. But of course, this is more controversial kaysa din niya pagpangluhod o kasal o pagkugos o bunyag, unsa may reasonably priced na gifts na iyang mahatag, na iyang madawat, o unsa may medyo taas-taas na o presyo na iyang na malibaran. Ihatagan ko niya og konkreto nga example. Ingon siya, for example, hatagan ko og auto, balibad ko. Kaya ang auto, minilyon ba yan? Di yun ko madawat og auto. Sibi. Kung tukuran ko bagong bahay, di ko masugot. Pila na ka-milyon ka pesos ang gastos bahay. Di yun ko kabayad, anak. Kanya maningil na akong kontraktor, maningil na ako nagpatukod sa bahay. Ikaw ha, pasilong-silong ka sa bahay, inindot kayo ng amo ay gitukod ni mo, niya, di ka mo bugti o pabor na mo. Di na siyang kabaliban. Hatagan ko na siya og libre nga flights para sa tiwok pamilya. European tour, US tour, or Southeast Asian tour. Kan pa mga dagko na kainga mga tour packages, mga cruise. Iyan ang malibaran. In the first place, di siya ganahan mo suroy at other people's expense. Kung manuroy silang pamilya, kanang within sa ilang budget, within sa ilang kita, di siya maghasol o mga tao. Otherwise, di sila magtuga-tuga o suroy kung wala sila kwarta, kung wala sila budget. Ingon siya, so usually, di siya mudawat o bino. Di siya mudawat o sigarilyo. Di siya mudawat o kanang mga produkto ba nga dili niya ganahan. Mudawat man siya. So balibad siya. Kasagaran ko niyang madawat kanang mga t-shirts, kanang mga polo shirts, kanang mga karsones, kanang mga sapatos. Pero nag-research ko na siya. Unsa ra may mga polo shirts na within sa anang specific na amount. So kanang mga hibaw, pag-research ko niya, sa niyang pagpangutanan niya sa mga politiko, hibaw ba mo doon ay mga polo shirts na tag 100,000, 200,000. Doon ay mga blazers na tag, sus, kanto ko ng blazer, gisulob ni Chot Reyes, kato pagkapildi Manila sa Angola ba to, sa Dominican Republic, kana bang iyang tanawar ko ng mga litrato ni Chot Reyes pag-coach niya sa FIBA World Cup, katong mga shirts na dunay stripe sa bukton, ang balor ko na 200,000 or 150 to 200,000 pesos ang balor ana. Murag ang designer ana taga New York, hila bihang mahala ana. So si Chot Reyes pildi pero ngilngig kay gisulog. Daghan kwarta si Chot Reyes kay dako gyud siyang sweldo gikan ni Manny Pangilinan, nahimo na biya siyang presidente sa TV5 sa una. O I'm sure through the years, daghan sa na accumulate nga katigayunan si Chot Reyes. Why duda?
Naduna ni siya katakos paghimo ana, pero mahalon kaayo ng ilang mga sirina. So ingon Jesse Robredo, di ko musugot ana. Mahibaw ko akong gisulod tag 50,000, 60,000, pero gilukan sa goy. So ang iya kuno kanang yano lang ang mga shirts. Di siya musulo ba ng mga signature shirts, kanang mga branded nga mga shirts. Sapatos, di siya, ang iya giingon, not more than 2,000. Kaya itong higayon na barato pa man ang mga sapatos, not more than 2,000 ang sapatos. Tawag ko na siya sapatos na 10,000, 20,000. Usually kuno iya rubber shoes lang. Di siya sapatos o panit. Di siya maingon ana. So, mudawat siya og gift, pero kanang mga gifts na hinigala ba lang, dili kanang mahalon kaayo. Kausa ko no, tanaw siya siyang dresser. Wala pa niyang cabinet. Samtang nagplano siya, iyang isulob ng kaugma, kay dunay okasyon. Pagtanaw niya, murang kuno gimahalan na siya ba? Gimahalan na siya sa kinsa may naghatag na ko. Ano mahalon man kay gini. So, pagpanihapon ako nila, yung giingnan si Lenny, isuli ko ito. Kasi parang mahal at baka maningil. Tagalog ka na maningil, mga yubugti, ang naghatag. Ingon ko no si Lenny Robredo, loko-loko ka, ako nagbigay sa inyo niyan. Kika di ko ito ni Lenny Robredo. Moto nga iyang ginawat. Kaya kika ito ni Lenny Robredo. So, ingon ana si Jesse Robredo ka faithful sa ingyano kaayo nga mga lagda. Pero si Jesse Robredo conscious kaya na muduwa sa siya ang politika. For example, pag katudlo niya isip kani dili na ni pagkahuman ni sa among interview diyang natudlo na siyang Noynoy sa gabinete kay sa dihang ako siyang interview mayor pa man siya sa siyudad sa Naga. Wa na ko ka interview niya sa dihang DILG secretary na siya. Ako lang nang nahibawan gikan sa iya mga kauban sa gabinete. Si Noynoy Aquino, dili ganahan niya. Muna ako nahibawan. Dili ganahan si Noynoy ni Jesse Robredo. Kay, murag ang brand of leadership ni Jesse, dili type ni Noynoy. Kaya kanto si Noynoy, ganahan man kayo barkada. Kaya kanto si Jesse, di man ni barkadista. Di man ni mo apil magsuroy-suroy. Yes, Noynoy, ganahan man ito sing-along. Ganahan man ito magkanta-kanta. So dili makasakay Jesse Robredo. Walibad niya. So doon na sila distansya ba? Pero di sila kontra, di sila suod. Mabito itong kahinumdum mo sa katong unag yung iskandalo ni Noynoy, lingkod siya o June 30, pagka-August diha dayon tong hostage taking incident na nabunilyaso. Namatay ang hostage taker, namatay ang mga hostages. Taga Hong Kong, pati Sukua. Niya ang palihok ni Noynoy Aquino katong DILG Undersecretary nga di ka mao kato Rico Puno kay iyang kabarilan. Mao bay iyang barkada og baril-baril kanang mga shooting range. Wa niya bay bawa iyang gilaktawan si Jesse Robredo. Jesse Robredo na may DILG Secretary ato nganong ang USEC may iyang palihok na nabulilyaso. Usa tos mga manifestation nga si Noynoy wa hingpit mosalig ni Jesse Robredo. Motong isip sakop sa gabinete, kinahanglan man si Jesse Robredo i-confirm sa Commission on Appointments. Kung gitawgan pa nung Noynoy ang iyang mga aliado, kay mayoriya man niya sa Senado o sa House, ang iyang mga aliado, kay bisan kinsang naas Malacanang maumay mubalhin mga partido ang mga naa sa House o sa Senado, kung gitawgan pa nung Noynoy ang iyang mga aliado, why problema si Jesse? Pero what jud ko nung manawag si Noynoy? Tumurag ang mensahe Malacanang ni Jesse Robredo, you're on your own. Kung gusto ka ma-confirm, lapitan mo yung mga members sa Commission on Appointments. Supak ka is Jesse Robredo. Yung Jesse Robredo, I'm here to serve. Nanong, muduol man ko sa mga sakop sa Commission on Appointments, aron nang matudlo ko sa akong pwesto. So, ni-resist gid siya, na di siya muduol. Gibypass mo. Gibypass ba to siya o niabot na hapit na ang deadline na mabypass na siya. Matangtang na siya sa gabinete. Mutong wa gilaing nahimo si Jesse Robredo. Nag-research in town kuno siya. Unsay gusto nga buwad ni Loren Legarda. Unsay gusto nga katong mga sakop sa Commission on Appointments. Unya
ang mga ang mga gifts ko no ni Jesse Robredo iyang gibutangan og limit. Dili mo kapin sa 1,500 ang iya mga gifts. So nanghatag siya mga gifts pila ra man buwan. Iadto siya sa opisina, iadto siya sa mga bahay, sa mga sakop sa commission on appointments, ug iyang gi-explicar ang iyang vision. Wa siya moingon hatagan ta mong pabor, wa siya moingon ipalusot na ko inyong proyekto. Ang iyang lang giingon, this is my vision. These are my plans. Mao ni akong mga programs, mao ni akong mga projects sa DILG. Kung para nimo makatabang ko sa nasod, please give your vote sa commission on appointments. So, si Jesse Robredo conscious unsay mga mechanic sa politika, unsay kinahanglan nga mga pakwela sa politika, unsay pero doon siya limit. Na di siya isnab, di siya mo insister nga why pamulitika, pero doon ay limit. Nga dili ma-compromise ang iyang integrity. O credit ni Jesse Robredo na ang kasuod ni Noynoy nga gihikaw gikan niya pagkamatay ni Jesse Robredo, mao to'y rason si Noynoy nangunay pagpangu sa search and rescue operations si Jesse Robredo dito sa Masbate. Mahimo biyas Noynoy moingon adto na sa uban mas kamao siya nangunay dito. Murag para sa ilang mga mutual friends nila, mura og sagol guilt to ni Noynoy na si Jesse wa gid niya kahatagi ba og hingpit nga kredito sa buhi pa. Wa gid niya hatagi sa iyang hingpit nga pagsalig sa buhi pa. Motor si Noynoy nasuod kayo ni Leni Robredo. Kaya murag i-compensate si Noynoy sa buhi pa si Jesse. Wa kay niya tagad-tagar, wa kaniya tabangi sa iyang kausa sa commission on appointments, so mamawi siya. Motong iyag yung pasalig ni Leni Robredo, hindi ko pababayaan ang pamilya mo. Aron nga dili dako kayo ang hawang sa pagkamatay ni Jesse Robredo. So, kamo doon mo minailhan nga mga politiko nga dunay promise na masaaron na wa ta mangita og anghel, wa ta mangita og mga politiko nga putli, wa ta mangita og mga politiko nga waysa. Imposible man nga waysa. Usod kas politika nga wa kay duwa. Pero kinsa may promising nga atong maduol, atong mahimong aliado sa kausa para sa good governance. Nang mamlihog ko Mr. Cesar Ibanez, marunong doon nakakita siya listahan. Hatagi na kong link, Mr. Ibanez, sa listahan sa mga mayor nga ni perma ining joint manifesto para sa good governance o batok sa corruption nga gipanguluhan sa grupo ni Mayor Benjamin Magalong. Kay atong i-update atong mga viewers kinsa ni mga mayor, ya kinsa mga mayor nga atong nailhan dinhi sa Subo, sa Kapisayan ug sa Mindanao, atong duulon, atong dasigon. Kay hibaw mo kining mga mayor nga dili mo dawat, lonely kay nilang kinabuhi, ha? Kontrahan na sila, i-ostracize na sila. Unya libako na sila nga pahilas-hilas mo ng mayora, murag yung limpyo, patarong-tarong kunuhay, murag yun og di dawat, daghan kaayong pastilan. Tuuhi ko. Kaysa diyang akong gi-expose sa mga media mercenaries, kato ang mga kauban sa media nga dawat o kwartas mga politiko, ako'y gikontrahan sa tibuok media community sa Subo. Ang ilang tanaw na ko, holier than thou. Mura ko nung nagpahilas-hilas. Kinsa man itawon ko nung nga moingon nga dili angayan mo dawat o kwarta gikas mga politiko nga manong mo kuno na andal sa media sukad pa kaniadto nganong papasanto-santo man kuno ko kundi kuno ko dawat ngano manghilabot man nila kung dawat sila muna ilang linya. But of course later on na repair ang among relationships, nakasabot sila nako nga dito hilas-hilas ang ako, mao gyud akong personal belief, mao gyud akong personal convictions. But for a while ang tan-aw sa media community nako, bakit murag ako'y sungayan, murag ako'y nang logaw, murag ako'y ni-upset sa status quo din sa media, murag ako'y nagpahiro-hiro, murag ako'y nagpahilas-hilas, murag ako'y ni sa silutihan paskaraan kaayong periodista din ni Subo, murag ako'y ni bungkag bayis lang pinig din Subo.
kagamay ko na ako nga sakop sa media, kabatanon pa na ako nga sakop sa media, ngano nangahas man jud ko sa tanang daghang kausa, may kuno untag nag-promote na lang og tree planting, nag-promote na lang og coastal clean up. Nganong media corruption man gyud may akong tuki nga in place naman na sa wa pa ko mataw. Ang mga nag-una ng kusduyan, mauna man na ilang trabaho, mauna man na ilang naandan. Dili sayon ang pagbarog para sa katarong. Dili sayon ang pagpanalipod sa imong kalibnog. Ubusa kining mga mayor na nideklarar sa ilang pagsuporta sa good governance, ato di silang suportahan. Pinagi, di lang sa pag-ulog-ulog nila, di lang sa pagpadangat o mensahe pagdasig nila, kundi pagtabang nila kutob sa atong mahimo. Kung sa may ilang kinahanglan tabang, kinahanglan sila og mga volunteers, mo volunteer ka para magmalapuso ng ilang mga programa o mga proyekto para sa governance batok sa pangurakot. Panahon na nga upakita ta sa atong pagpakabana. Kay kutob ratas istorya, kutob ratas panaway, kining mga nagtinarong sa gobyerno, dili nato tabangan na madasig, mahugno, maluya ra gihapon ni sila. Mahimong lamyon na hinuon gid sila sa sistema. So, mo na akong isugyot, ila-ilahon na to, kinsay mga Jesse Robredo sa atong mga local government officials. Ako usbon, dili ta mangita og waysa. Dili ta mangita og anghel nga manulunda na dunay pako nga mo pakayab nato ngadto sa kalangitan. Pero atong pangitaon ang dunay promise, dunay kahigayunan, dunay potensyal na mahimong maayo nga mga leader. Nga ato silang suportahan, ato silang i-reinforce, ato silang dasigon. Magsugod lang tag ginagmay. Karon, kinsa may mga kapitan na tarong, atong suportahan. For example, there is Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. Di na himutang ipinoyanan sa akong manghod. Doon ay nidagan diha pagkakapitan kontra ni sa kandidato ni Mayor Ahong Chan. Giingon sa mga mulupyo, kini kay taga Basak yun, unya mo bati gyud nila. Pero mao lagi nahilambigit sa mga iskandalo sa una. Ingko nga ayaw pangita og perpekto nga kandidato. Pero susihan ninyo kinsay labing makatabang sa mga tao. Kung makatabang ninyo ang anak sa mayor, kay anak mang Mayor Ahong, o gipadaga niya pagkakapitan diya Basak, by all means, ato sa anak ni Mayor Ahong. Pero kung para ninyo, kanyang kaatbang ni Ahong, mas maminaw ninyo, mas mulaban sa inyong interes diri sa Basak, suportahin ninyo. Di kay mangyugpos mo, tanaw lang mo kinsay mo daog, tanaw lang mo sa resulta sa eleksyon, suportahin ninyo. Himo kutob sa inyong himo nga mo daog, kini inyong gituuhan nga mga takos, nga mga leader. So ato ko nang suyan sa atong kaugalingon nga mga barangay. Pagpakisayod na ta, kinsay maayo diha. Nananagan, pagkakapitan, pagkakonsyal sa barangay, pagka-opisyal sa sangguniang kabataan, mutabang ta. Maybe kung doon na may gamay kwarta, tabangi. Pamalit diha o mga campaign materials. Tabangi sila sa ilang panginahanglan pinansyal. Or, kung doon may panahon, voluntaryo. Pag mahimo kang membro sa Speaker's Bureau, parihan na mo. Nga ni voluntaryo may kami mo das mga pulong-pulong para ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo siya pagdagan pagka-presidente sa eleksyon presidensyal sa niaging tuig. So, motel nila itong mahimo. Aron nga di kapasangilan nga kutob ratas istorya, kutob ratas tagaw-taw. Muhimo katag aktual nga mga lakang sa pagtabang sa labing tarong nga mga politiko, sugda nato karong eleksyon sa barangay o sa sangguniang kabataan. May na, kailata, kinsay nanagan, kailata sa atong mga silingan, tabang tag istorya-istorya diha. Dili kinahanglan magpulong-pulong, dili kinahanglan magrally. Panumbay diha. Mare, pare, kinsay ato. Unsa may inyong mga panginahanglan nga angayang tubagon sa atong mga namunuan sa barangay. Unsa may mga problema nato dinhi sa barangay nga angayang atimanon sa sunod nato nga kapitan. Kay pinagi sa pag-identify sa inyong needs, pinagi sa pag-identify unsay sitwasyon sa inyong lugar, ana mo diha magkakita kinsa may atong leader, kinsa may angayan nga manguna to.
For all you know, wa pa magplano na diha ang inyong mapilian na maayo nga leader. Inyo pa na makumbinser pag-file siyang sertifiko di kandidatura. Doon na pa usa ka semana na nahibili nga lugway sa pasaka sa mga sertifiko di kandidatura. O kung ikaw maoy labing tarong nga mangu sa inyong barangay, why not? Nganong dili man ka mo voluntaryo? Mutanyag sa imong liderato ngadto sa imong mga silingan. Ya pahibaw ami aron makatabang minimo unsa imong vision, unsa imong mga plano, unsa imong mga proyekto diya sa barangay. Maybe sa gamay na mong kapasidad. Jesus. Kadaghan bitaw na ito ng pamatudi dinhi. Kagamay aning atong programa, pipila ni atong mga viewers, pero kung magkayusa ta, dako kay tagmahin. Dako kay ta og matampo. Ang pagbaid lang sa atong mga ideya, ang pagsinaw-anay sa atong mga opinion, dako na kay nang tabang. Aron ma-reassured ta nga wa ta mag-inusara, na dunay parihan nato og mga panghuna-huna. Ug kun mailhan nato ang mga tao nga sincero gyud, kinasingkasing gyud nga motabang ining nasura, kadako ang konsuelo ang realization nga wa ta mag-inusara. Na doon na pa rin paglaom ang mas maayong ugma para sa atong mga bata. Uban ni CB, yung ni Dr. Iris, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, moto ang among panahom, dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB.